Ah, kasama na kasama namin dito ang DOH. Frontliners. Og kain kami ng maraming butong dito. Hinga-hinga na ako sa pagkain. Maraming puno, dili amo. Kakain kami, maraming buting dito. Buting yun, sa Tagalog yung buting. Butong sa Bisaya. Anong tawag dito? Itong sityo? Bordoy. Parang Kampulangit to . Social distancing. Mo nang lapos dito? Kalsada? Re? Naamang gud na chemical na sa lapang sa naras ila yun. Pareha namang gud na kwentahan humon gudton. Nabanlas man gud biling man gud na. Ano yung billing na rin Ito sir, tanawa sir kung nabay gold. Pag vlog dito mo ni wow. Morning, manang mga sa mabuhay. Mo na siya ikuan yun yung... Anong tawag to? Dito? Swimming pool o fish pan? Nama ko ni mga bangko-bangko dito sa una. Oo. Ako dito sa una. Unsa? Waya pa na sagbuk. May mga isda dya. Ha? Kisa to sa pasay babaw te? Kisa na umadiha ah. Dudong? Maano ka librihan dahil nila ni Kwan? Oo. Nagtanong na sila te? Hinduan na niya kagitan nga kanan og tambo og kalibri. Oh, wala nagtanong-tanong. Magsila agi pagsaka ka sa kahon man dai diha ang mag paingon sa nakalibirgan. Where is that dya, Lin? Oh, mandaga mo tubig. Pilington man na diha. May... Halo. Ko na sa west no. Inut ni bangon, butangagwan mga pagkaon, mga kon ba? Kanang payag-payag ba? Payag-payag. Tingnan nyo mga kapatid, ang lake. Lake, oh. Ang ganda ang lake. Ang kanangayan na lake sir. Mag-green. Mabuhay lake. Oh. Ganang tingnan, no? Tingnan mo to. Tingni. Wow. Wow, pinagako sa kahoy. Ang kahoy. Wow, si Alma. Muna akong asawa sa una. Ang karon ina uyab sa una. Uyab na nako ron. Umayon ang balihon na to aron madasig gyapon ta. Kay kining uyab niya asawa, pag-abot sa asawa wala dasig. Li pa siya. Ikaw Gloria. Ikaw Gloria li pod glo. Mo ni siya lake. Lake mabuhay. Oh, kagana oh. Oh. Tingnan mong lake mga kapatid. Oh. Lake, oh. Muna siya mga frontliner. Lake. Kaklaro ang lake, oh.
Like, Gano dito dayo awa dayo. Gloria, ambak kunog lo, kay itong kudakan. Ya picture ko na taya, ay lang oy ako ra. Dali ara na usab, boy.